Magampo ta. Balaan ug maluluyon namong Amahang Dios, salamat sa imong bililhon nga gugma alang kanamo. Salamat sa imong gamhanang gahom, grasya ug gugma nga nagluwas ug nagbantay kanamo aron among ikinabuhi ang among nahibilin nga kinabuhi diya sa imong balaang grasya ug sa iglesia nga mao ang imong lawas. Tabangi kami nga kanunay namo nga mahinumduman kung unsa kadako ang grasya ug gugma nga among nadawat gikan kanimo ug ubanan sa tinuod namong kasing-kasing. Tabangi kami nga magkinabuhi sa nga masuklian ang grasya nga imong gihatag pinaagi sa tinguha nga masuklian ang tanang butang nga imong gibuhat alang kanamo. Ang kalibutan kay mas labaw pa nga magkagubot ug nagkadaotan sa daghang mga paagi. Nining kalibutan nga puno sa kagubot, hinumdumi kami nga maluwas nga Kristiyano sa among tibuok, katungdanan isip asin ug kahayag. Ug lig-on na kami aron ang among kasing-kasing ug hunahuna kay dili madani sa walay bili, lumalabay ug walay kapuslanan nga mga butang niining kalibutana. Sa samang paagi, nagsugod na ang among unang summer retreat niadtong Biyernes ug karong adlaw mao ang panahon nga ang mensahe sa ebanghelyo kay giwali. Ginoo, tabangi og giyahi kami aron ang imong ablihan ang kasing-kasing sa mga nangawala nga kalag ug ang Espiritu Santo unta mismo ang mulihok ug mugiya kanila padulong sa kaluwasan pinagi sa kamatuoran sa imong pulong. Magpadayon ang summer retreat hangtod sa 7 ka batch. Hinaot nga magauban kanamo ang Espiritu Santo hangtod sa katapusan nga batch aron ang imong himaya kay mapadayag pagayod ug labaw pa, ug ang imong grasya magapadayon sa pagpakaylap nga magadala sa retreat ngadto sa mahimayawon ug puno sa grasya sa pagtapos. Pinaagi nini nga retreat, hinaot nga daghang nangawala nga kalag ang makaabot sa tinuod nga hingpit nga pagkaanggo sa imong gugma. Ug pinagisabuhat og mga paningkamot sa mga naunang nangaluwas nga mga Kristiyano, makita unta nila ug masabtan kung unsa gayud ang tinuod nga gugma sa Dios. Nagampo usab kami nga ikaw unta ang magakupot ug magapalig-on sa matag kamot nga nagaalagad gikan sa una hangtod sa ikapitong batch, nga dili unta sila maluya kundili magapadayon nga lig-on pinaagi sa imong grasya ug gugma. Nagaampo gayud kami nga sa tibuok 7 ka batch ang tanan matapos nga hapsay walay mga kalisod ni kaulaw. Ug ang Espiritu Santo ang mubuhat, magpalinalipod ug mugiya kanamo hangtod sa katapusan. Nagasalig kami pag-ayo sa Espiritu Santo ilabi na nining panahona. Ubani ug tabangi kami hangtod sa katapusan. Nagapasalamat kami kanimo sa tanan kini nga among giampo sa ngalan ni Jesus nga naghigugma kanamo. Amen. Ato ang tan-awon sa Juan 21, chapter 21. Juan, chapter 21, atong basahon pagdungan. Gikan sa verse 15 hangtod sa 17. John chapter 21, verse 15 hangtod sa 17. Busa pagka pamahaw na sila si Jesus, mingon ka Simon Pedro, Simon anak ni Juan, higugma ba ikaw kanako nga labi kanila? Siya miingon kaniya, oo Ginoo, ikaw nahibalo nga ako naghigugma kanimo. Siya mingon kaniya, pakan-ang ako mga karnero. Siya mingon pag-usab kaniya sa ikaduha, Simon anak ni Juan, nihigugma ba ikaw kanako? Siya miingon kaniya, oo Ginoo, ikaw nahibalo nga ako naghigugma kanimo. Siya miingon kaniya, pasibsibang ako mga karnero. Siya miingon kaniya sa ikatulo, Simon anak ni Jonas, nahigugma ba ikaw kanako? Si Pedro nasubo kay nag-ingon siya kaniya sa ikatulo, nahigugma ba ikaw kanako? Ug siya miingon kaniya, Ginoo, nahibalo ikaw sa tanan nga butang, nahibalo ikaw nga ako naghigugma kanimo. Si Jesus mingon kaniya, pakan-a ang akong mga karnero. Nalipay ko nga makita kamong tanan, init kaayo, di ba? Ang temperature sa Guangzhou kay mas ubos kaysa Seoul karon. Dili ko sigurado sa eksaktong temperatura karon, pero sa dihang miadto-miadtong Huwebes isip sa advance team
mga 4 degrees nga mas ubos ang temperatura diri sa anyang kumpara sa Sol. Mao nga kabalo ko nga daghan kaninyo ang naglisod tungod sa kainit. Apan para ninyo nga nakasinatin ini, siguraduhang gayud nga makaadto mo sa retreat. Base sa statistic kahapon, ang gidaghanon sa mga mingtambong sa retreat lapaw sa 12,000 bisan pa sa nagparehistro pa lamang. Mao nga pag-abot sa ikapitong retreat, kapin sa 12,000 ka mga tawo ang magkahiusa aron mo apil. Para sa retreat, naghangyo ko sa mga kaigsuonan sa Shoal Church nga dili lamang maguna-una sa ika-4 nga batch isip retreat sa Shoal. Apan hinumdumi usab nato nga magpadayon ang retreat gikan sa una hangtod sa ikapitong batch. Bisan pa man og dili ta makaadto didto sa personal, malipay yud ko kung magkahiusa ta sa atong mga kasing-kasing o mga pag-ampo para sa retreat. Nining panahona, anaa kita sa katapusang panahon diin ang ebanghelyo kay gipadayag daghang tawo ang gi-counseling karon og pinaagi nini nga counseling makaabot sila sa pagkaamgo sa grasya ug gugma sa Dios. Malipay gayud ko tungod sa inyong mga pag-ampo. Karon ato usab nga pagahisgutan ang kabahin sa bersikulo diin gipangutanan ni Hesus si Pedro, nahigugma ba ikaw kanako? Pinaagi nini nga pangutana atong huna-hunaon pag-ayo kung unsa gayud ang tinuod nga gugma sa Dios. Giunsa nato pagkaamgo niini nga gugma ug unsaon nato pinaagi niini nga gugma paghigugma sa atong kaugalingong isikatawo ug labi na gayud paghigugma sa Dios nga walay pagpanlimbong. Naglaom ko nga pinaagi sa mensahe karong adlaw, makasinati ta og kahigayunan nga susihon ang atong kaugalingon kabahin niining mga butanga. Busa pinaagi sa title sa mensahe nga nahigugma ba ikaw kanako? Ganahan ko nga pangutan-on nato ang atong kaugalingon sa tulo ka gagmay apan hinungdanon nga pangutana. Una, dili ikaw ba? Kundi nagahugugma ba ako kanimo? Gipangutana kita sa Dios, nasayod ba ka nga ako nga Dios tinuod nga naghigugma kanimo? Una-unaon una nato ang gugma sa Dios. Ikaduha, gihigugma ba nimo ang imong kaugalingon? Sa dili pa nato mahigugma ang uban ug ang Dios, gipangutana una kita niya, tinuod nga gihigugma ba nimo ang imong kaugalingon? Ato unang pangutanon sa kadali ang atong kaugalingon. O sa katapusan sama sa giyon sa title, nahigugma ba ikaw kanako? Unsa man ang kahulugan sa paghigugma sa Dios sa tinuod? Atong pamalandungan kini nga pangutana kauban samtang atong paghunahunahon ang mensahe karong adlaw. Una, gipangutana sa Dios ang tanang tawo, luwas man o dili. Nahagugma ba ikaw kanako? Nakahibalo ka ba sa akong gugma? Ug ang kamatuoran mao kini, walay tawo nga nakaamgo sa gugma sa Dios. Huna-hunaon nato ang atong kahimtang sa wala pa nato naangguhan ang gugma sa Dios ug atong kahimtang pagkahuman nato kini nga masabtan. Sama sa giingon sa mga awit chapter 58 verse 3, ang mga daotan gilain sukad pa sa taguangkan nang hisalaag sila dayon diha sa ilang paghimugso kabakakan ang ginasulti. Ug sa mga awit 14 verse 3, silang tanan nang hisalaag nagdumot sila sa tingob, walay bisan kinsa nga nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Gipakita niining bersikulo ang tanan nga katawhan sukad pa sa pagkahulog ni Adan na tawo nga nahimulag sa Dios, ug ang tanan nang hinahanglan sa gugma ug pagtubo sa Dios. Sa pananaw sa Dios, ang tanang tawo kay makasasala nga walay paglaom nga nakatagana sa impierno gawas kung kini matubos. Busa ang tanang tawo na tawo nga wala makaila sa Dios. Tungod kay sila na tawo nga wala nakaila sa Dios, kadto wala nakaila kaniya, kasagaran magunahuna nga walay Dios. Sa mga awit chapter 10 verse 4, ang daotan tungod sa pagpalabi-labi sa iyang nawong nagaingon, siya dili maningil niini ang tanan niyang paghunahuna walay Dios. Hunahunahon nato nalang nato ang tanan gihunahuna sa mga tawo, walay Dios sa ilang mga hunahuna. Ang basihan patukuranan ug gikanan sa ilang mga hunahuna kay ang mga butang nga material ug mga evolution. Walay Dios niining mga butang nga dili ba? Buot ipasabot niini nga ang unggoy nahimong tawo. Ang tawo daw usa lamang ka material. Pinaagi
Sa sama niini nga panghunahon ang mga tawo nagtukod og sibilisasyon sumala sa ilang kaugalingong paagi. Kitang tanan nga nidawat og nagatubo sa sama niini nga pagtulunan walay Dios atong kasing-kasing ug hunahuna. Kitang tanan nagpuyo nga wala ang Dios. Ang Biblia nag-ingon nga kining tanan nga mga tawo kay naglingkod sa kangitngit. Sa kangitngit. Tungod kini kay wala sila mahibalo sa kahayag. Ang pagkabalo sa Dios nagpasabot, gihigugma ba nimo ang Dios? Nahibalo ka ba nga gihigugma ka sa Dios nga ang Ginoo naghigugma sa mga tawo? Kita nga mga tawo kay wala mahibalo sa gugma sa Dios. Ang unang hinungdan ngano nga wala nato nahibal-an ang gugma sa Dios tungod kay wala kita nakaila sa Dios. Sa ato pa, ang wala pagkaila sa Dios kay nagpasabot nga wala mahibal-an ang tinuod nga kahayag. Kung wala nimo mahibal-an ang kahayag, wala kay mahimo gawas sa pagpabilin sa kangitngit. Kitang tanan kay natawo sa kangitngit, kay nagalakaw sa kangitngit o ganaa sa sulod sa kangitngit. Kana mao ang atong kinabuhi. Sa Biblia, kini ang giingon sa libro ni Job. Atong tan-awon sa makadjot sa libro sa Job chapter 22. Tan-awon nato ang Job chapter 22 verse 11. Job chapter 22 Job chapter 22 verse 11 mao kini ang giingon ni Job kang Elipas. Atong basahon ang kapitulo 22 verse 11 sa dungan. Kung ang kangitngit aron dili ikaw makakita og ang lunop sa tubig nagatabon kanimo. Ang kangitngit nagpugong kanimo sa pagtan-aw. Kita adunay mga mata nga makakita, busa ngano nga dili kita makakita. Ug siya miingon tungod sa kangitngit, tungod sa kangitngit. Mao nga kita adunay mga mata aron makakita og klaro. Apan kung adunay kangitngit dili ka makakita og bisan unsa. Sa tinuod kung ana kita sa kangitngit nga kwarto nga walay suga, dili ta makakita sa atubangan sa atong ilong. Wala tay makita. Ug kung wala ta makakita og bisan unsa sa katapusan wala kay mahimo gawas sa pagpanagna ug didto gisulayan nato nga mas sabtan ang mga butang sama sa atong kaugalingong ginahuna og pagsabot. Maura kana ang atong nahibal-an. Mao nga wala gayud kita sakto nga panghuna-una. Jutay ra nga nahibal-an nato ang mga butang nga mahimo nato mabati ug mahikapan sa kangitngit. Apan walay gipadayag ug nahibal-an sa kahayag. Ngano man tungod kay nabuta sa kangitngit ang atong mga mata. Mga sa unang Juan chapter 2 verse 11, apan ang nagadumot sa iyang igsuon ana sa kangitngit ug nagalakaw sa kangitngit ug wala manghibalo kung asa siya paingon. Tungod kay ang kangitngit nagbuta sa iyang mga mata. Ang kangitngit nagbuta sa atong mga mata. Mao nga ang mga butang nga unta atong makita dili nato makita tungod sa kangitngit. Mga kaigsuonan, hunahunaan nato kini sa makadjot. Kung maghunahuna kita bahin sa kahayag, mahunahunaan nato mao ang silaw sa adlaw, di ba? Mao nga kung wala ang adlaw ug ang kahayag nga hinimo sa tawo, ang kalibutan kay mahimong ngitngit kaayo, walay kahayag, sakto ba? Apan kung musilang ang adlaw sa buntag, mahimong klaro ang palibot ug sa katapusan makita nato ang tanan. Mao nga kung maghunahuna kita bahin sa kahayag, ang unang butang nga gunahuna nato mao ang silaw sa adlaw. Apan kung magbasa kita sa Biblia, makita nato ang adlaw dili lang ang kahayag. Sa Santiago chapter 1 verse 17, ang tanan nga maayong hiyas ug ang tanan nga hingpit nga hiyas nagagikan sa itaas nga ginabubo sa amahan sa mga kahayag nga kaniya walay pagkausab bisan ang landong sa pagkabalhin. Adunay mga kahayag ug amahan sa kahayag. Pananglitan, adunay silaw sa adlaw, kahayag sa mga bituon ug bulan. Ug ang kahayag nga hinimo sa tawo. Giingon nga adunay usa ka kahayag nga mao ang gigikan nan sa pundasyon sa tanang kahayag. Ang Biblia nag-ingon nga adunay usa ka amahan sa kahayag. Unsa ang gipasabot sa pulong nga amahan? Naghimo siya og usa ka butang, siya ang sinugdan kana ang gipasabot sa amahan. Ang pulong nga inahan nagpasabot sa pagkadako o pag-atiman. Kung lantawon nato ang atong amahan ug inahan, ang amahan mao ang hinungdan nganong nga kita nabuhi. Mao nga
sa usa ka karaan nga balak giingon nga ang amahan nanganak kanako o gipadako ako sa inahan. Sa ingon adunay usa ka kahayag nga mao ang pundasyon sa tanang kahayag. Ang Biblia nag-ingon nga kini ang amahan nga sa mga kahayag. Sa Mateo 4:16, ang lungsod nga nagalingkod sa kangitngitan nakita og usa ka dakong kahayag. Usa ka dakong kahayag nga nagkita sa mga tawong naglingkod sa kangitngit. Ug sa mga nagalingkod sa dapit ug sa landong sa kamatayon kanila ang kahayag misidlak. Kini nga kalibutan nga atong gipuy-an gitawag nga yuta sa kangitngit. Ang yuta sa kamatayon, ang yuta sa mga anino, gitawag kini nga ngitngit nga kalibutan ug kana nga kalibutan usa ka dakong kahayag ang nagpakita. Kana nga dako nga kahayag o amahan sa mga kahayag kay nag-inusara kinsa siya ang Dios. Kini nga kahayag wala magtungo sa adlaw, di ba? Dili kini kahayag sa adlaw. Sa John chapter 1 verse 9, kadto mao ang matuod nga kahayag nga nagaiwag sa tanang mga tawo nga miani sa kalibutan. Kinsa ang kanang kahayag? Siya ang kahayag nga Dios sa Jesus. Ug si Jesus miingon sa Juan chapter 12 verse 36, sa may kahayag pa kamo tumuo kamo sa kahayag aron kamo mahimo mga anak sa kahayag. Kining mga butang gipamulong ni Jesus ug milakaw ug mitago siya gikan kanila. Si Jesus miingon nga siya ang kahayag sa kalibutan, dili kini ang kahayag sa adlaw. Ang gihuna-huna nato mao ang physical nga kahayag. Ang kahayag sa adlaw apan adunay usa ka kahayag labi pa sa adlaw. Gitawag niya ang sinugdan sa kahayag, ang tinuod nga kahayag, ang dakong kahayag, ang amahan sa mga kahayag mao ang Dios. Ug nagpuyo kita sa kalibutan nga ang pananaw mao ang physical nga kahayag, ang kahayag sa adlaw. Wala kita masayod nga kini nga kangitngit ngano man tungod kay adunay usa ka sulaw nga kahayag nga misulod sa atong mga mata nga makita nato karon. Nakita nato ang physical nga kalibutan, di ba? Mao nga wala ta mahibalo nga kini kay ngangitngit. Apan kung wala kita makaila sa Dios nga mao ang tinuod nga kahayag, ang kahayag sa kinabuhi, ang kahayag sa gugma ug ang kahayag sa kamatuoran nga gitawag nato nga makagagahom nga kahayag, dili nato mailhan ang tinuod nga gugma, kinabuhi ug kamatuoran. Tinuod ba gyud nga nahibalo ta kung unsa ang kinabuhi? Nahibalo ba mo kung unsa ang kamatuoran? Wala. Nganuman tungod kay wala kita makaila sa Dios. Ang dakong kahayag, ang tinuod nga kahayag, gitawag kini nga sa Biblia nga kangitngit. Kana ang kangitngit nga nagpugong kanato sa pagkakita. Tungod kay wala kita makaila sa Dios, ang amahan sa mga kahayag nga gitawag nato nga tinuod nga kahayag, ang dakong kahayag maong wala kita kahibalo sa Dios. Dili ba imposible nga tinuod nga mailhan sa usa ka dili luwas ang Dios? Dili ba imposible alang kanila ang pagdawat nga gibuhat sa Dios nga ang kalibutan o tinuod nga motuo sa langit ug impierno sumala sa gilaron sa Biblia? Ngano man tungod kay ang ilang mga mata kay gibutaan sa kangitngit. Wala nila mahibal-an ang tinuod nga kahayag. Ang ilang nakita mao ang kahayag sa adlaw. Ang physical nga kahayag ug sila niingon, nakita ko ang kahayag. Tungod niini sa Juan chapter 9, sa pag-ayo ni Jesus sa tawo nga buta, gipangutana siya sa mga Pariseo, kami mga buta ba usab? Si Jesus miyon kanila, kung kamo mga buta paunta, wala kamo magpakasala. Apan karon na nag-ingon kamo, makakita kami busa ang inyong sala nagapadayon. Giangkon nila nga makakita sila tungod kay nakita nila ang physical nga kahayag, apan sa diha nga mawot ang tinud nga kahayag, ang dakong kahayag wala sila nahibalo. Wala gid kita kahibalo kabahin sa mga butang sa Dios. Mao nga giingon nato nga walay Dios. Mao nga ang uban nag-ingon nga ang mga tawo kay gikan sa unggoy, ingon sa giingon sa kasulatan. Kini ang atong niagi ang kinabuhi, nagpuyo sa tanan nga mga porma sa sala ug daotan. Ug hangtod karon, kadtong wala matawo pag-usab kay nagpadayon sa pagpuyo sa maong kahimtang. Kung wala nato mahibal-an ang gugma sa Dios, wala gyud kita kahibalo. Tungod kay anaa kita sa kangitngit ug kini nagbuta ka nato. Kung dili kita makakita, dili kita makahibalo. Ug kung wala kita masayo, dili kita makaabot. Sa kadugayan, ang tanan mahimong hingpit nga pagkawalay kahibalo sa kahayag. Bisan unsa pa ka intelihente ug unsa ka maayo ug uban
ang mga butang dato o gamhanan ang usa ka tawo sa kalibutan ning tanan nga para lang sa kalibutan sa kinabuhi dili na makasulbat sa problema sa kamatayon. Ang inaani nga matang sa kawalay kahibalo mao ang unang ilhanan sa dili pagkaila sa Dios. Kung wala nato maili ang Dios, kung wala nato masayri ang iyang gugma o siya mismo nga kahayag, tinuod nga wala kita gayud mahibalo. Mao nga sa Job 8 verse 9 nga kita mga tawo nga bag-ong natawo ug walay kahibalo kay ang tanang mga adlaw dinhi sa yuta sama lamang sa landong. Kahagahapon nagpasabot kini nga kita kay sama sa mga masuso nga bag-o pa na tawo. Wala kita makahibalo kabahin sa unsa, kabahin sa Dios, kabahin sa walay katapusang kalibutan. Kita kay bugos nga walay kahibalo sa mga butang nga tinuod. Gayud nga importante. Karon moadto kita sa ikaduhang punto. Ang una mao ang kangit-ngit nagtabon sa atong mga mata. Busa wala kitay makita. Ang ikaduha makita nato kini sa Job chapter 23 verse 17. Mao kini ang bahin sa tubag ni Job. Bisan pa niya na wala ko gibulag gikan sa kangit ug ang akong nawong gitabunan sa kangit-ngit nga tabon. Tan-awon nato sa versikulo 16, ang Dios mao'y nagpaluyas sa akong kasing-kasing, gihadlok ako sa makagagahom. Wala gihapon ako gibulag gikan sa kangit-ngit. Kung atong balihon ang kahulugan niini masabtan nato nga ang kangit-ngit nahimo di ay nakapabulag ka nato. Sa lain nga pagkasulti, ang kangit-ngit adunay gahom nga nagputol sa relasyon, mao kini ang buhat sa kangit-ngit. Hatagan ta mo og panalitan. Huna-huna nga nagalakaw ka sa taas nga dalan nga puno sa kangit-ngit, nga nagkupot sa kamot sa usa ka tawo nga nagaingon nga anaa sila aron protektahan ka. Apan kalit lang nga may nisulod sa imong huna-huna, kining tawhana ba tinuod nga magbantay ug magprotekta ka nako? Asa ka ko dadun ani sa taliwala sa kangit, kalit ka nga nakasinati upadwa-duha nga naman tungod kay wala kay makita. Kining kamot nga akong gikuptan mao ba kini ang kamot sa akong ginikanan nga nagmahal ka nako? Apan unsaon kung dili lang inani ang atong gipanguna-huna sa kangit-ngit. Gipangutana ang tanang butang. Ngano man tungod kay wala kitay nakita, nagsugod ug naguba ang atong pagsalig. Nahulog ang atong relasyon ngadto sa kangit-ngit. Ingani gyud ang nahitabo tungod sa pagduha-duha ug adunay pagduha-duha tungod kay walay kahayag. Ang Dios mao ang kahayag sa kamatuoran. Siya ang kahayag sa kinabuhi, siya ang kahayag sa gugma. Apan tungod kay wala nato siya na mailhi, ang tanang butang nga konektado sa iyang gugma, kamatuoran ug grasya, nahibulag gikan kanato. Mao kana ang atong kahimtang sa wala pa ta naluwas. Sukad nga nahimulag kita gikan sa Dios, nahimulag usab kita sa tanang butang nga nagagikan kaniya. Ang grasya, kamatuoran, gugma ug kinabuhi. Ug kung ang kinabuhi nahimulag, misulod ang kamatayon. Kung ang gugma nahimulag, napulihan kini sa kasuko ug kapungot. Kung ang kamatuoran nahimulag, gipuno kini sa bakak. Mga igsuon, tan-awan ninyo ang kalibutan sa inyong palibot. Puno kini sa bakak. Nagaangkon ang kalibutan nga nagasulti kini sa kamatuoran. Apan pila ka kasagaran nga puno di ay sa limbong ug bakak. Bisan ang sistema sa atong edukasyon na impluwensyahan usab niini. Nabuhi ta nga nagtuo sa bakak nga ang mga tawo gikan sa unggoy. Ubisan pa man wala nato kini gituuhan, gidawat lang nato kini nga walay pangutana. Bisan pag klaro nga kini kay usa ka bakak, kung ang ingon kadako nga bakak gidawat ra, unsa pa ka kadaghang mga gagmay nga bakak ang ginatuuhan matag adlaw. Kini ang klase sa kalibutan nga atong gipuy-an. Nganuman tungod kay ang tawo wala makaila sa kahayag sa kamatuoran. Ug tungod sa kakulang niini, gipulihan kini sa bakak. Ang kapungot ug ang kamatayon usab maoy naggaputol sa relasyon. Ang kapungot nagabulag kanato gikan sa mga tawo nga naghigugma kanato. Ang kamatayon maoy nagputol sa atong koneksyon sa mga tawo nga atong tinuod nga gihigugma. Mao usab kini ang epekto sa bakak. Gubun kini ang pagsalig ug panaghiusa. Mao kini ang buhat sa kangit-ngit. Ang ikaduhang timailhan sa walay pag-ila sa Dios mao kini ang tanang relasyon kay guba. Sa kangit-ngit ang tanang koneksyon kay putol. Bisan pa og moingon ang usa ka tawo dinhi sa kalibutan nga gihigugmata nila, bisan pa og lig-on ang usa ka panaghigalaay, sa katapusan sa oras sa kamatayon kini tanan kay matapos.
Nag-ingon ang Biblia nga ang kinabuhi nga walay pag-ila sa Dios, sa katapusan walay pulos. Kakawangan sa mga kakawangan nagaingon ang mangwawali. Kakawangan sa mga kakawangan, ang tanan kakawangan man. Nga naman tungod kay ang kinabuhi ana sa kangit-ngit, apan unsay mahitabo kung ato mailhan ang gugma sa Dios? Unsay mahitabo kung tinuod natong masabtan ang iyang gugma? Kaganina nahisgutan nato kung giunsa ang pagkawalay kahibalo sa gugma sa Dios kay nagadala og kawalay kahibalo, guba nga relasyon ug kinabuhi nga walay kapuslanan. Apan sa dihang atong mahibaloan ang iyang gugma, ang sukwahi sa tanan nini kay nagsugod og kahitabo. Niana lamang higayon na makita nato ang mga butang nga kaniadto dili nato makita. Sa Juan kapitulo 9, adunay usa ka lalaki nga buta sukad pa sa iyang pagkatawo ug giayo siya ni Jesus. Human nga nabuksan ang iyang mga mata, siya kay nakabuhat og talagsaon nga kahayag sa John chapter 9 verse 25. Sadyang giakusahan sa mga Pariseo si Jesus nga usa ka makasala. Mitubag ang lalaki nga kaniadto buta. Kung siya ba'y makasasala, wala ko kay balo. Usara gayud ang akong nasairan. Nga kaniadto buta ako, apan karon nakakita na ako. Mga igsuon, sa dihang atong tinuod nga nadawat ang kaluwasan, nagsugod na usab kita makakita. Sa tinuod nga angay nato makita. Unsa may kahulugan ini? Nakita na nato ang tinuod nga kahayag. Nasabtan nato ang kahayag sa adlaw dili lamang mao ang tinuod nga kahayag. Apan aduna pay mas labaw pa nga kahayag, ang tinuod nga kahayag, ang amahan sa mga kahayag. Ug tinuod nga nasayra nato nga ang tibuok kalibutan nagsugod sa tinuod nga kahayag. Busa kung aduna pay wala maluwas, kung aduna pay wala nakasabot sa gugma sa Dios, nagpasabot kini nga gikinahanglan pa nila ang kaluwasan. Kay kung mao kana, dili gayud nila kini masabtan, tungod kay tinuod lang kini nga makita kung ang usa ka tawo kay maluwas na. Apan para sa wala pa maluwas, bisan pa og naabli ang ilang mata, dili gyapon nila kini makita. Unsa man ang dili makita? Ang walay katapusang kalibutan. Dili nila makita ang Dios, dili nila makita si Hesukristo, dili nila makita ang cross, dili nila masabtan ang Biblia. Sa wala pa ta maluwas, bisan pa og sige tagbasa sa Biblia, wala gihapon nato kini masabti. Bisan pa og ato pa kining basahon sa atong kaugalingong pinulungan, dili nato kini masabtan. Ngano man, tungod kay buta kita. Busa pagkahuman lang nato maluwas, atong nasabtan, buta day ko kaniadto. Apan karon nakita nako. Karon sa dihang ang tinuod nga kahayag miabot, nakita na nato ang Biblia. Nakita na nato ang cross ni Hesukristo ug ang walay katapusang kalibutan. Nakita na nato kini sa tinudanay. Busa nahimo kitang mapasalamaton sa Dios, nahigugma sa krus labaw pa ug nahigugma kang Hesus ug naghuna-huna kita kung unsaon nato pagbalos sa maong grasya nga atong nadawat. Kanito wala tay inani nga huna-una, wala tay inani nga kasing-kasing. Unsaon man nato paguna-una sa wala pa ta maluwas? Walay Dios, aduna bagid siya kay balo. Mao kana ang atong pamaagi sa panghuna-huna kaniadto. Apan sa dihang naluwas na kita, misulod ang kahayag sa atong kinabuhi, didto ra nato nakita ang Dios. Mao nga giingon sa Efeso 5 verse 8, kay kaniadto kamo mao kangit-ngit, apan karon kamo kahayag da sa Ginoo, pag kinabuhi kamo ingon nga mga anak sa kahayag. Sa wala pa ta naluwas, sa wala pa nato nadawat ang kahayag, kita mga tawo nga nahimulag sa Dios. Sa Efeso 2:12-13 nga kaniadto panahon na kamo wala padya kang Kristo, gilain gikan sa kangit katilingban sa Israel, o mga dumuluong sa mga saad, walay paglaom ug walay Dios sa kalibutan. Apan karon diya kang Kristo Jesus, kamo nga kaniadto halayo pa, gipaduol pinaagi sa dugo ni Kristo. Mao kini ang atong kahimtang. Apan sa dihang kita naluwas, anaa na kita kang Kristo, ug gikan niadto nakita nato ang kahayag ni Kristo. Nakita nato kung unsa ang tinuod nga kahayag, ug sa dihang nasayran ug nasabtan nato ang gugma sa Dios, unsa man ang nabalik ang atong relasyon. Sa wala pa ta naluwas, samtang anaa pa ta sa kangit-ngitan, putol ang atong relasyon sa tanan. Ug ang pinakaunang relasyon nga naputol mao ang relasyon tali kanato og sa Dios. Nag-ingon ang Biblia nga ang kahulugan sa patay nga kalag mao ang kadtong mga tawo nga hukman sa atubangan sa Dios. O kung kita mamatay, wala nailain pa
nga kapilian kun dili ang mapaingon sa impierno. Mao kana ang atong kahimtang kaniadto apan sa dihang nadungog nato ang ebanghelyo ni Hesukristo, naluwas kita og ang atong relasyon kinabalik. Unsa may buot ipasabot niini? Nagpasabot kini nga ang atong kalag nga kaniadto patay nabanhaw na. Dili kini nagpasabot nga wala tay kalag sa una. Unya nadawat nato kini. Dili aduna nakitay kalag. Apan ang gipasabot niini mao ang kalag nga binuhat sumala sa dagway sa Dios. Apan tungod sa sala nawala ang tanan natong awtoridad ug himaya sa Dios ug ang atong espiritu hanong relasyon uban kaniya kinaputol tungod kay Adan. Natawo kita niining kalibutanan niining kahimtanga. Ang Biblia kay nagtawag niini nga patay. Mao nga sa 1 chapter 5 verse 25 nag-ingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, ang takna moabot ug mingabot na ang mga minatay nagapatalinhog sa tingog sa anak sa Dios ug ang mga nagapatalinhog mga buhi. Kita ang mga patay dinhi. Patay nga espiritually. Tungod sa sala ang atong relasyon sa Dios kay naputol. Apan kita nga nakadungog kang Jesus sa krus gipasaylo na sa tanan natong mga kasalanan. Hebreo chapter 9 verse 12. Kung dili pinagi sa iyang kaugalingong dugo, misulod sa makausa nga sa gihapon ngadto sa dapit nga balaan sa nakabot niya ang walay katapusang pagtubos. Walay katapusang katubsanan. Mao nga nabalik ang atoa nga relasyon. Ang labing karanan sa relasyon nga napasig-uli mao ang atong relasyon sa Dios. Sa imong hunahuna sa unsang paagi kini napasig-uli. Sa ikaduhang Korinto chapter 6 verse 17 hangtod sa 18 kini nag-ingon, tungod ni ana manggula kamo sa taliwala nila ug managpamulag kamo. Nag-ingon ang Ginoo, dili kamo maghilabot sa mahugaw nga pagdawaton ko kamo. Ug ako mahimong amahan ninyo ug kamo mahimong anak nako. Lalaki ug babayi nag-ingon ang Ginoo nga makagagahom. Giunsa kini paghibalik, gipahiuli kini isip relasyon taliwala sa amahan ug anak. Ug ako nahimong amahan kaninyo ug kamo nahimong akong mga anak. Buot ipasabot anaa kami sa relasyon sa amahan ug anak. Sadya naluwas na kita, gitawag kita nga mga anak sa Dios. Dili ba kini usa ka talagsaon nga pulong? Ang magbubuhat nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nahimong atong amahan. Ang kahayag dili lang pisikal nga kahayag sama sa kahayag sa adlaw, apan adunay nag-unang tinubdan. Dili ba ang Dios? Ako adunay amahan nga nagaanak nako sa unod. Apan ang gigikanan niini mao ang Dios nga amahan. Sa dihang lamang nga kita naluwas, kita nahibalo nga ang Dios nahimong atong amahan. Busa unsa nga klase nga relasyon ang nahiuli kadto mao relasyon nga gingon amahan ug anak. Ingon nga banog asawa, ingon nga pangasawunon ug pamanhunon. Ug labaw pagayod ingon usa ka Ginoo ug ulipon. Daghang aspeto sa relasyon ang napasig-uli tali kanato ug sa Dios. Apan usa ka butang nga dili nato kalimtan. Mao ang kamatuoran nga ang Dios mao ang atong Ginoo ug kita iyang mga ulipon. Kanunay kitang nagpuyo nga naghunumdom ug nagpamatuod sa atong mga pag-ampo ug kinabuhi nga ang Dios mao ang atong amahan. Atong bana, atong kapikas ug atong magbalantay. Apan ang kamatuoran nga si Jesus ang Dios mao ang atong Ginoo, mao kanunay natong makalimtan samtang kita buhi. Giingon sa Gawa chapter 2 verse 36, nag-ingon busa pahibaloon sa matuod gayud ang tibuok nga balay sa Israel nga kining Jesus nga gilansang ninyo sa krus gibuhat sa Dios nga Ginoo ug Kristo. Kana nagpasabot nga ang Dios naghimo kang Jesus nga namatay sa krus alang kanato aron mahimong akong Ginoo. Nagkinabuhi ba gayud kita uban ni Jesus nga atong Ginoo usa ka relasyon isip Ginoo ug ulipon? Dili ingon niini ang atong gipambuhat. Sa Juan 15 gitawag kita ni Jesus nga iyang mga higala. Busa gitratar nato si Jesus ingon nga higala. Kanus siya niingon nga kita kay iyang mga higala? Sa John chapter 15 verse 14 kini nagingon, kamo maong akong mga abyan kung magabuhat kamo sa mga butang nga akong gisugo kaninyo. Kung magabuhat kamo, apan nagkinabuhi kita nga nagunahuna nga higala si Jesus bisan wala nato tumana ang iyang mga sugo. Kini nga kinaiya kay sayo. Ang klaro mao nga kung atong masabtan ang gugma sa Dios, ang gugma sa cross, ang atong relasyon sa Dios kay napasiguli. Ug tungod kay kini napasiguli, ang atong relasyon sa ubang tawo kay napasiguli.
Mao nga sa wala pa kita naluwas tingali makaingon kita dili gyud nako mapasaylo ko ng tawhan na bisan pagmamatay ko apan human kita maluwas ato nasabtan kung unsa ang binuang ang maong paghuna-huna. Mao dayto ang akong kinaiya buang gyud ko. Ug unya aduna kitay kusog sa pagpasaylo sa tawo nga dili nato mapasaylo kaniadto. Kini ang ebidensya sa usa ka pasig-uli nga relasyon. Kung nahibal-an nato ang gugma sa Dios, magsugod kita sa pagtan-aw sa wala nato makita kaniadto. Ug tungod kay napasig-uli ang atong relasyon sa Dios, nasabtan gyud nato kung unsa ang kalipay. Sa wala pa ta maluwas, gigamit ta sa daghang oras sa paglatagaw, pagpangita sa kalipay. Ang kinabuhi sa katapusan kay ganahan nga makabot ang kalipay. Pero malipayon ba ka? Wala gani ka mahibalo kung unsa ang kalipay sa wala pa kita maluwas. Bisan ang daghang mga universidad nagpahigayon og mga komprehensya kabahin sa kalipay, unsay tawag ana? Dili sermon. Unsa ni nga pulong? Naghimo sila og mga seminar og bisan mga lecture kabahin nini. Apan wala sila mahibalo kung unsa ang tinuod nga kalipay. Dahang mga tawo ang nagunahuna nga sila adunay kalipay sa ilang mga kamot. Apan sila nagpuyo sa usa ka dili malipay nga kinabuhi. Kanunay nga nagabalaka nga kini mawala gikan kanila bisan unsang orasa. Tungod kay nagunahuna sila nga ang ilang kalipay sa dili madugay mawala. Sila nahadlok. Adunay mga tawo nga ingon ini. Mga igsuon, ang giingon sa Biblia bahin sa kalipay anaa sa Deuteronomy chapter 33 verse 29. Bulahan ikaw o Israel. Unsay misunod kinsa ba ang ingon kanimo katawhan nga giluwas sa ni Jehova? Busa unsa man ang tinuod nga kalipay lang sa tawo, kini mao ang pagdawat sa kaluwasan. Sa dihang naluwas na kita, tin-aw natong nasabtan nganong nagkinabuhi kita niining kalibutan na. Kini mao ang pagkahibalo sa tinuod nga katungdanan sa tawo. Kung kita magkinabuhi nga dili luwas, maghuna-huna nga ang kalibutan mao ang tanan. Wala kita mahibalo sa atong katungdanan. Mao nga sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13, kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan nadungog na. Kadlo kay ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. Usa ka kinabuhi nga nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nahadlo kaniya, mao kini ang atong tinuod nga katungdanan. Ug ang tawo makakaplag sa tinuod nga kalipay sa pagkahibalo niini nga katungdanan. Sa Deuteronomy chapter 10 verse 12 hangtod sa 13, kini usab nag-ingon nga ang pagsunod sa mga sugo sa Dios mao ang pagbantay sa mga sugo ni Jehova. Sa maniini, sa dihang atong mahibaluan ang gugma sa Dios, kining tanan butanga napasig-uli. Ug unsa ang una nga rason nganong daghang mga tawo ang nagsakripisyo ug naghago pag-ayo sa summer retreat? Aron mapasig-uli ang ilang relasyon sa Dios. Ang mga tawo kay nagkinabuhi nga wala gani makaamgo nga ang ilang relasyon sa Dios kay naguba. Wala sila mahibalo nga ana sila sa kangit-ngit. Wala gani sila makaamgo nga sila kay mga buta sa espiritual. Ang atong gibuhat pinaagi sa mga retreat kay mao ang tin-aw nga pagkakita kanila nga adunay tinuod nga kahayag. Adunay dakong kahayag ug adunay amahan sa mga kahayag. Talagsaon gayud kini nga buluhaton. Pinaagi niini nga retreat ang atong tumong kay ang paggiya sa mga nawala nga kalag sa pagtuo sa gibuhat ni Hesukristo alang kanato. Mao nga ang nagkuha sa atong mga sala og namatay sa krus aron pagpasaylo kanato sa atong mga sala hangtod sa kangturan. Mao nga naningkamot ta pag-ayo aron sila motuo niini. Ang pagpasig-uli sa atong naguba nga relasyon uban sa Dios kay dili pinagi sa pagkinabuhi nga maayo, makugihon ang pagtambong sa simbahan o paghatag sa dakong halad. Ang naginusara nga dalan aron mapasig-uli kini nga relasyon kay ang tinuod nga pagdawat sa atong kasing-kasing sa kamatuoran nga gipasaylonan ni Jesus ang tanan natong mga kasalanan nato sa hangturan. Walay lain nga dalan. Kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga nahatag sa taliwala sa mga tawo nga diha kaniya mga luwas kita. Maayo ang pagsulti ni Jesus niini. Si Jesus miingon kaniya, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinagi kanako. Ang bugtong paagi aron mapasig-uli ang naguba nga relasyon mao ang pagtuo kang Jesus lamang. Ang Biblia klaro nga nagsulti niini. Atong tan-awon sa Roma chapter 3
Roma chapter 3 verse 23. Akong basahon Roma chapter 3 verse 23. Kay ang tanan na nagpakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Ingon ani kita sukad sa pagkatawo nato. Natawo kita sa kalibutan nga adunay imahe nga dili makaabot sa himaya sa Dios. Apan gisultihan kita sa Dios nga adunay paagi aron mapakatawo kita nga matarong sa imahe sa anak sa Dios. Atong tan-awon sa verse 26, aron sa pagpadayag sa iyang pagkamatarong niining panahona nga siya mao'y matarong sa iyang kaugalingon ug ang pagpamatarong niadtong adunay pagtuo kang Hesus. Busa hain naman ang panaghimaya gipagawas kini tungod sa unsa nga kasuguan, tungod ba sa mga buhat dili, kundili tungod sa usa ka kasuguan sa pagtuo. Ingon sa giingon sa Roma kapitulo 3 verse 28, ang pagtukod sa hustong relasyon sa Dios mao ang nahibulag sa mga buhat sa balaod, dili pinagi sa mga buhat sama sa maayong pagkinabuhi o relihiyoso nga pagkinabuhi, apan pinagi sa pagtuo. Busa ginaisip nato nga ang tawo gipakamatarong tungod sa pagtuo. Walay lain nga dalan kundili ang paagi sa pagpasiguli sa krus ni Hesukristo. Sa mga sermon sa summer retreat ug daghang counseling, naay mga panghitabo diin adunay dali nga makasabot sa kaluwasan ug naay uban nga dili makasabot. Ang rason kay wala sila kabalo sa kamatuoran nga ang pagtuo lamang ang gikinahanglan para sa kaluwasan. Aduna sila maayo ug relihiyoso nga pagkinabuhi, aktibo nga nagatamo sa simbahan. Silang una sila kay naay usa ka butang buhaton alang sa Dios aron sila maluwas. Ug sila nagbarog sa pagtuo nga ang pagtuo lamang dili makadala kanila sa langit. Mao kini ang hinungdan nga dili sila kadawat sa kaluwasan. Bisan kung mituo sila gamay nga gipasaylo ni Hesus ang sala sa matag usa hangtod sa hangtod, apan sa lain nga bahin dili gihapon nila mapugnan ang paghuna-huna sa pagbuhat og maayo aron maluwas. Kinahanglan gihapon nako magkinabuhi og matarong, kinahanglan pangamotambong ako sa simbahan nga aktibo, kadaghanan sa mga dili maluwas kay mao kini ang hinungdan. Apan ang matarong mabuhi tungod sa pagtuo, usa sa mga butang nga kanunay gisulti ni Hesus pagkahuman nabuhi pag-usab sa cross mao ang pagtuo. Si Tomas nga usa sa mga alagad ni Hesus kay wala makatuo sa pagkabanhaw ni Hesus, di ba? Apan si Hesus nga nagtutok kang Tomas miingon, iabot nga ri ang imong tudlo ug tan-awang akong kamot, ug iabot nga ri ang imong kamot ug ihinul sa akong kilid. Mahimo kitang usa ka magtotoo. Mga kaigsuonan, ang kaluwasan nanginahanglan og usa ka labi kalisod nga desisyon ug labi kalisod kaysa paghimo niini nga kalibutan. Ang Dios wala mag-ula og dugo ug luha sa dihang iyang gilalang kini nga kalibutan. Apan karon nahimo ra nga maluwas ang usa ka makasala nga sama kanato, gihatag niya ang sa kamatayon ang iyang anak. Ug si Jesus nag-ula sa tanan nga tubig ug dugo sa iyang lawas sa cross. Ug nag-ingon nga gituhuan kini, ang kaluwasan mao ang labing lisod nga butang nga nahimo sa Dios. Sa Efeso 2:8-9, kitungod sa grasya naluwas kamo. Ang regalo kinahanglan nga dawaton nga walay bayad. Sa Dios nagdesisyon siya nga buhaton ang labing lisod nga butang alang kanato. Ug alang kanato ang kaluwasan kinahanglan nga dawaton sama sa usa ka literal nga regalo nga mao ang labing dali nga paagi. Ang regalo wala makinahanglan og baylo. Kinahanglan ra nato nga tuuhan ang kamatuoran. Ang mga tawo nga nag-ingon nga lisod nga modawat og usa ka regalo kay sayop. Kung adunay naghatag kanimo og regalo ingon nga pasalamat, ug kung lisod nga dawaton ang regalo kini tungod kay ikaw adunay sayop nga huna-huna. Gihatagan kita sa Dios og kaluwasan ingon nga regalo. Mao nga unsa ang natong buhaton, kinahanglan lamang nato kining dawaton. Pinaagi lamang sa pagtuo. Mao nga pinaagi sa nini nga pagtuo, mailahan nato ang Dios ug ang iyang gugma. Sila ang mga tawo nga nakakita sa dakong kahayag. Ang mga naluwas mao ang nakakita sa dakong kahayag. Samahan sa mga kahayag. Wala nila makita ang Dios sa ilang pisikal nga mga mata, apan pinaagi sa pulong. Pinaagi sa mga mata sa ilang kasing-kasing. Ingon niini kita.
Mao nga kinahanglan kita nga mosalig sa usa ka kalibutan nga dili nato makita. Mga ang mga Kristiyano nga natawo pag-usab adunay paglaom sa usa ka kalibutan nga wala pa nila naadto, nga wala pa nahibal-an, nga wala pa nila nakitaan. Naa sila'y paglaom sa langit. Unsa ka katingalahan kini nga kamatuoran? Ang mga tawo sa kalibutan kay naghisgot bahin sa mga unggoy nga nahimong tawo nga naay tanan nga matang sa kaalam o pangatarungan apan naibaluan nato nga ang labing importante nga butang nga gibuhat sa Dios kay kita. Mga kaigsuonan, unsa ka katingalahan kini nga kaalam? Mao nga dili nato maingkumpara ang kaalam sa usa ka luwas sa kaalam sa dili luwas. Mao nga giingon sa mga Proverbs chapter 9 verse 10, ang pagkahadlok kan Jehova mao'y sinugdan sa kaalam. Kita nga mga Kristiyano kay naay pundasyon sa kaalam. Tungod sa atong pagtuo kang Hesukristo, nahimo kita mga tawo nga adunay pundasyon sa kaalam. Mao nga nahibal-an nato ang gugma sa Dios ug sa katapusan nakakabot sa pag-ilas sa Dios. Gipangutana kita sa Dios sa ikaduhang higayon. Gihigugma ba nimo ang imong kaugalingon? Gihigugma ba nimo ang imong kaugalingon? Kamo, gihigugma man ninyo ang inyong kaugalingon? Gihigugma ba ninyo ang inyong kaugalingon? Gusto na kung hunahon ninyong tanan kung gihigugma ba gyud ninyo ang inyong kaugalingon. Ayaw lamang ninyo paminawa kini ingon nga usa ka sermon o kalimtan kini. Apan gihigugma ba gyud ninyo ang inyong kaugalingon. Ang hinungdan nganong kini importante tungod kay sa unang Juan chapter 4 verse 20 kini nagingon. Kung ang uban nagaingon, ako nahagugma sa Dios ug nagadumot siya sa iyang igsuon, baka kon siya. Tan-awon nato sa unang Juan chapter 4 sa verse 20. Kung ang uban nagaingon, ako nahagugma sa Dios ug nagadumot siya sa iyang igsuon, baka kon siya. Kay ang wala mahigugma sa iyang igsuon nga iyang nakita, dili mahimong sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Siya nga wala mahigugma sa iyang igsuon nga iyang nakita, dili makahimo sa paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Busa, kinsa ang labing una sa tanang tawo nga makita? Dili ba kita? Kung wala kita, walay kalibutan. Tungod kay anaa kita, busa adunay usa ka kalibutan. Mao nga ang kalibutan nakasentro kanato. Kita ang sentro sa kalibutan. Kung wala kita, walay kalibutan, walay bisan unsa. Apan wala nato gihigugma ang atong kaugalingon. Ug ang Biblia nag-ingon nga sayop ang pagsulti sa gihigugman nako ang mga kaigsuonan, gihigugman nako ang akong mga anak, gihigugman nako ang akong mga ginikanan, o gihigugman nako ang Dios, kini tungod kay ang gugma nagsugod sa paghigugma sa atong kaugalingon. Mga kaigsuonan, kung dili nato higugmaw na atong kaugalingon, mahimong unsa kita, magreklamo, magulbol, magatandi sa atong kaugalingon sa uban, magalantaw nga ubos sa atong kaugalingon, magmahay ug dili mapasalamaton. Kini kay tungod kay wala nato higugma ang atong kaugalingon. Usa ka maayo nga representante sa wala paghigugma sa atong kaugalingon kay ang pagkumpara sa atong kaugalingon sa uban. Ang mahitabo kung itandi nato ang atong kaugalingon sa uban kay ang pagkaubos atong pagsalig sa kaugalingon ug magkadto natay mapahitas-on nga kasing-kasing. Akong balikon, kung itandi nato ang atong kaugalingon sa uban, ang atong pagsalig sa kaugalingon kay maubos ug ang mapahitas-on nga kasing-kasing lamang ang maanaa. Nibaluan nato ang kabahin ni Saul sa unang Samuel 17 verse 9, misinggit si Goliath, kung siya makahimo sa pagpakig-away kanako ug sa pagpatay kanako, nan kami mahimong inyong ulipon. Apan kung ako ang makadaog kaniya ug makapatay kaniya, nan kamo mahimong among mga ulipon ug mag-alagad kanamo. Nahadlok si Saul ug dili makaadto sa pakigubat. Apan ang batang si David kay miduol kang Saul ug miingon, kay kinsa ba kining walay circumcision nga Filistihanon nga siya nakighagit man sa mga panon sa kasundaluhan sa buhing Dios? Miingon si David nga muadto siya og patyon si Goliath. Nianang higayuna gitanaw ni Saul si David ug nag-ingon kaniya, "Hoy, unsay
mabuhat sa usa ka bata nga sama nimo. Apan namugos si David nga makigaway, mao nga gitugutan siya ni Saul. Wala nagdahom si Saul nga modaog si David. Siya kay miadto ug gipatay si Goliath, giputol ang ulo ug gidala kini kang Saul. Sa pananaw ninyo, unsa ang giunahuna ni Saul niadtong panahona? Unsa kaha ang ana sa iyang una-una? Si Saul nga pangulo sa panon sa Israel kay nangurog sa kahadlok sa atubangan sa putol nga ulo ni Goliath nga gidala ni David. Tungod kay gidala ni David ang ulo ni Goliath ug daghang mga tawo ang nagdayi kan David. Si Saul nakapatay sa iyang mga linibo ug si David sa iyang mga tinagpulo kalibo. Sa dihang giinsulto ni Goliath ang mga Israelita, naamguhan ni Saul nga nahimo siyang talawan tungod kinahadlok siya ug dili siya makaadto aron makig-away kang Goliath. Apan unsa ang nabati ni Saul sa dihang gidayig si David sa mga Israelita? Nawad-an siya og kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Ako ang hari. Ako ang hari. Apan kining bataa kay mituo sa Dios ug miadto og midaog. Apan unsa ang akong gibuhat? Nawala gayud ang iyang kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Apan unsa ang mintungha kaniya? Ang kasing-kasing nga mapahitason. Gipahanungod nila kang David ang tinagpulo kalibo ug kanako ilang gipahanungod ang mga libo lamang. Unsa pay uban nga maiya kundi ang gingharian. Sukad niadto nagtinguha siya patyon si David. Si Haring Saul ang representante sa tawong nawad-an og kumpiyansa sa kaugalingon ug ang pagkamapahitason lamang ang nagpabilin. Ang tawong wala gayud maghigugma sa iyang kaugalingon kay mahimong sama nini. Kung wala gayud niya mahibaluan kung unsaon paghigugma ang iyang kaugalingon, mahimo siyang hakog ug makatutok sa iyang kaugalingon lamang. Mao kini ang kinaya ni Saul, bisan pa siya ang hari ug pangulo sa panon sa Israel. Kung napatay ni David si Goliath ug gidala kini pabalik, pwede niyang dayigon si David. Ug bisan nasakitan og gamay ang iyang mapahitason nga kasing-kasing, magtinguha siyang mahiduol si David kaniya. Ibayaw siya ug himuon siyang halandon. Kini ang angay nga buhaton sa usa ka gamhanang tawo. Sakto ba? Apan si Saul dili niya kining mabuhat. Gigukod niya si David hangtod nga mamatay siya. Siya ang tawong nawad-an og kumpiyansa sa kaugalingon ug kasing-kasing lamang nga mapahitason ang nagpabilin kaniya. Adunay hukom nga ginganlan Gideon niadtong panahon na sa mga hukom. Pagkahuman mo daog si Gideon sa usa ka pakigubat, mikuha siya og daghang mga asawa. Mao nga aduna siya 70 ka mga anak. Sa mga hukom kapitulo 9, gikan sa mga anak ni Gideon adunay lalaki nga ginganlag Abimelech. Gipatay ni Abimelech ang tanan nga mga anak nga lalaki sa iyang amahan, ang iyang mga igsuon sa amahan, apan gihimo siyang hari sa mga tawo sa Shechem. Apan sa dihang gipatay nila ang tanan nga mga prinsipe, adunay usa nga nabuhi, siya kay si Jotam. Pagkahuman kay niadto si Jotam sa bukid sa Gerizim, kung asa gipadayag ang mga panalangin sa mga Israelita sa una, o nanagna siya sa mga tawo sa Shechem. Ang gisulti niya kay usa kasambingay mahitungod sa mga kahoy, ug ang sapinit kay nagrepresentar kang Abimelech nga gihimong hari sa mga taga Shechem. Pagkahuman nilampat yon ang tanan nga makaigsuonan nini. Sa chapter 9 verse 8, sa chapter 9 verse 8, ang mga kahoy minggula sa usa ka panahon sa pagdihog ug usa ka hari sa ibabaw nila. Ug sila miingon sa kahoy nga olibo, maghari ka sa ibabaw namo. Apan ang kahoy nga olibo miingon kanila, biyaan ko ba ang akong katambok nga niana gihatod nila ang Dios ug ang tawo, ug moadto sa paglubay-lubay ngadto nganhi ug sa ibabaw sa mga kahoy. Dinhi adunay kahoy sa olibo, higera ug paras nga nagbunga nga nagpahimuot sa Dios ug sa tawo. Ug kini kay importante usab para sa himaya sa Dios ug sa tawo.
Unsa ang buot ipasabot nini? Mahitungod kini sa kumpiyansa sa kaugalingon. Unsaon man paghatag og himaya kanako nga labaw sa mga tawo, kung gibuhat nako sa Dios nga bililhon og kung ako kay namunga na og maayo. Mao kini ang buot pasabot nga adunay kumpiyansa sa kaugalingon. Apan unsa man ang sapinit? Ang sapinit kay walay himaya o katahom sa atubangan sa Dios ug sa tawo. Mao nga unsa ang gisulti sa sapinit sa verse 14? Unya miingon ang tanang mga kahoy sa sapinit, umari ka ug magharik sa ibabaw namo, ug ang sapinit miingon sa mga kahoy, kung sa pagkatinuod gidihugan ako nga hari ibabaw ninyo, nan umari ka mo og pumasilong sa akong landong, ug kung dili nan pagulaang kalayo gikan sa sapinit ug mulamoy sa tanang kahoy nga sidro sa Libanon. Busa karon, kung nagbuhat kamo sa tinuod ug matarong sa ingon ni ana nga naghimo kamo kang Abimelech nga hari, ug kung kamo nagbuhat sa alang kan Jerobaal ug sa iyang balay ug nahimo kaniya sumala sa mga may katako sa iyang mga kamot. Gipangutanan ni Jota ang mga lalaki sa Shechem, kini ba gayud kay nagpahayag sa pagkamatarong ug pagkamatinumanon nga gibuhat ninyong hari sa Abimelech nga sama sa sapinit? Unsa ang gisulti nini nga sapinit? Gisulti ni kung dili kamo magpatalinog kanako, patyon ko kamong tanan. Apan miingon ang punuan sa olibo, higera ug paras kanila, biyaan ko ba ang akong bagong bino nga makalipay sa Dios ug sa tawo, ug moadto sa paglubay-lubay ngadto nganhi sa ibabaw sa mga kahoy? Kini ang buot pasabot sa kumpiyansa sa kaugalingon. Apan ang sapinit kay walay kumpiyansa sa kaugalingon, kundi adunay kasing-kasing lamang nga mapahitason. Busa kung masakitan ang iyang kasing-kasing nga mapahitason, patyon niya silang tanan. Mao kini ang resulta sa usa ka tawong adunay kasing-kasing lamang nga mapahitason ug walay kumpiyansa sa kaugalingon. Adunay usa pa ka pananglitan sa panahon ni Reyna Esther. Wala mo luhod umuyok si Mordecai sa atubangan ni Haman. Busa ang kumpiyansa sa kaugalingon ni Haman kay nawala og nasakitan ang iyang mapahitason nga kasing-kasing. Ngano man gibuhat nimo kana? Kinsa ba ako kanimo para dili ka muluhod o muyokbo kanako? Patyon ko siya. Apan sa katapusan unsay nahitabo? Si Aman kay gibitay sa bitayan nga gibuhat niya aron patyon si Mordecai. Mga igsoon, mao kini ang mahitabo sa tawong walay gugma sa iyang kaugalingon. Mao kini ang mahitabo sa tawong walay kumpiyansa sa kaugalingon ug adunay mapahitason nga kasing-kasing lamang. Ingon ani ang tawong wala nahigugma sa kaugalingon. Ingon ani ang tawong hakog kaayo. Sa laing bahin, unsa ang klase nga tawo nga tinuod nga nahigugma sa iyang kaugalingon? Siya ang tawong dili hakog kundi giuna ang kahimtang sa uban. Nagkinabuhi siya para sa uban tungod kay aduna siya kumpiyansa sa kaugalingon. Si Jesus ang pananglitan sa sama niini nga tawo. Nagampo siya para sa mga tawong naglansang kaniya. Amahan, pasayloa sila, kay wala silang nanghibalo sa ilang ginabuhat. Giunsa niya pagpasaylo sa naglansang kaniya? Giunsa niya pagbuhat nga hugasan ang mga tiil ni Judas nga nagtugyan ug nagbaligya kaniya? Mga igsuon, si Jesus kay Dios. Tanan niyang gibuhat kay nagpakita kanato og pananglitan. Ang rason nga nung nagampo si Jesus para sa tawong naglansang kaniya ug naghugas sa mga tiil sa tawong nagtugyan kaniya, kay aron tudluan kita nga buhaton usab kana. Aron mabuhat kana, dapat magkaaduna kitay kumpiyansa sa atong kaugalingon. Unsa nga klase sa kumpiyansa sa kaugalingon? Kinahanglan nga aduna kitay kumpiyansa sa atong kaugalingon nga kita kay anak sa Dios, anak sa kahayag. Kung wala kini, imposible nga mabuhi para sa uban. Kung wala kini sa dihang masakitan ug mapahitason natong kasing-kasing, masuko kita og mangaway sa mga tawo nga nagapalibot kanato. Ingon niini ang tawo nga walay kumpiyansa sa kaugalingon, kundi adunay mapahitason nga kasing-kasing lamang. Mao nga miingon ang Dios nga higugmaon nato ang atong kaugalingon usa higugmaon ang Dios. Higugmaon usa ang atong kaugalingon. Sa Efeso 5:28 miingon ang bana, ang nahigugma sa iyang asawa nahigugma sa iyang kaugalingon. Kini kay importante gayud nga pulong. Kung gihigugma nako ang akong asawa, kung gihigugma nako ang akong bana, kini kay tinuod nga
gugma sa akong kaugalingon. Kini nga tawhana kay makahigugma sa Ginoo nga walay bakak. Apan kita kay nabuhi nini kalibutan nga wala nahibaluan nga kinahanglan natong higugmaw ng atong kaugalingon. Mao nga ang kinaiya sa usa ka tawo nga naghigugma sa iyang kaugalingon kay wala siya nakatutok sa iyang buhat ug sa buluhaton sa kalibutan kundi dili nakatutok sa buluhaton sa Dios. Unsa ang giuna-una sa Dios mahitungod niini? Unsa ang panan-aw sa Dios? Kini ba gayud kay kabubuton sa Dios? Kini ang kasing-kasing sa tawo nga nagatutok sa Dios. Apan asa nakatutok ang tawo nga wala gihigugma ang iyang kaugalingon? Siya kay nakatutok sa iyang kaugalingon. Ngano man? Tungod kay siya nagkinabuhi sa hakog nga kinabuhi. Gipangutanan ni Jesus si Pedro, nahigugma ba ikaw kanako? Gipangutana usab kita ni Jesus ni ini nga pangutana, nahigugma ba ikaw kanako? Kita kay mga naluwas nga mga Kristiyano, gihigugma ba gyud sa mga Kristiyano ang Dios? Mga igsuon, kita mga naluwas kay sigurado nagtuos sa Dios. Sakto ba? Walay Kristiyano nga wala nagtuos sa Dios. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud motuo nga mao siya ug nga siya mao ang magbabalo sa mga nagapangita kaniya. Ang mga Kristiyano kay klaro gayud nga nagtuo sa kamatuoran nga adunay Dios ug gihatag sa Dios ang iyang anak nga si Jesus dinhi sa kalibutan aron sa pagpasaylo sa atong mga sala sa walay katapusan. Ang mga naluwas kay aduna niining klaro nga pagtuo. Apan ang problema sa paghigugma sa Dios mao ang laing isyu. Sa Lucas 7:36 ang Pariseo nga si Simon usa ka eksperto midapit kang Jesus sa iyang balay. Apan sa pagsulod ni Jesus sa iyang balay wala man lamang siya mihatag og tubig aron sa paghugas sa iyang mga tiil. Apan ang usa ka makasala nga babaye miduol kang Jesus ug mihilak ug misugod sa paghumod sa mga tiil ni Jesus sa iyang mga luha. Ug gipahiran niya ang iyang mga tiil sa iyang buhok ug gibubo ang pahumot sa iyang ulo. Ug miingon si Simon, karon sa pagkakita nini nga Pariseo nga nagadapit kaniya misulti sa iyang kaugalingon nga nagaingon kini tawhana kung usa pa siya ka manalag nakailaon ta kung kinsa ug unsa nga babayihan na ang naghikap kaniya. Nagunaon na siya nga sa laing butang ug si Jesus miingon kaniya ug sa milingi sa babayi siya miingon kang Simon, nakita mo ba kining babaya? Ako misulod sa imong balay, wala ikaw maghatag kanako og tubig alang sa akong mga tiil. Apan siya naghumod sa akong mga tiil uban sa iyang mga luha ug nagpahid kanil uban sa iyang mga buhok. Ang akong ulo wala mo dihugi sa lana, apan siya nagdihog sa akong mga tiil sa pahumot. Unsa ang kalahian nimo ug niining babayi? Unsa ang giingon ni Jesus? Kay dako ang iyang paghigugma. Mituo usa kita ni Jesus tungod sa iyang gugma. Nagtuo kita sa Dios, nagtuo kita sa Biblia, dili nato kini ikalimod. Apan kabahin sa gugma alang sa Dios, adunay dakong kalainan taliwala sa mga tawo ug sa mga Kristiyano. Adunay mga tawo nga nagsunod kang Jesus hangtod sa kamatayon. Apan adunay mga tawo usab nga walay pagtagad sa mga buhat sa Dios. Awit 138 verse 8, si Jesus magahingpit nga adtong tanan nga mahitungod kanako. Gituman gayud sa Dios ang iyang katuyuan alang kanato. Unsa ang pinakalabing importante nga butang nga adunay kalabutan kanato? Kini kay ang pagsulbad sa problema sa kamatayon. Nasulbad na niya kini. Pinaagi kang kinsa? Iyang gibuhat kini pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Iyang gituman ang iyang katuyuan alang kanato pinaagi niini. Apan kung ang mga tawo nga nag-ingon nga sila nagtuo sa Dios apan wala nahigugma kaniya, sa tinud-anay wala gayud sila pagtagad sa buhat sa Dios. Wala sila interes bisan magsugod na ang summer retreat. Mga kaigsuonan, adunay daghang mga butang mahitungod sa Dios nga aniya kanato. Ang atong tibuok nga kinabuhi kay adunay kalabutan sa Dios. Ngano man si Jesus miingon human sa iyang pagkabanhaw kaninyo ang pakigdait. Unsa ang iyang giingon pagkahuman niini? Giingon nga ang amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Gipadala kita sa Dios. Ang naluwas nga mga Kristiyano kay ang mga tawo nga gipadala sa Dios nga ni sa kalibutan ngano nga gipadala kita niya
siya may padala kanato aron sa pagtuman sa mga butang sa Dios. Apan kung dili nato kini buhaton ug wala tay pagtagad para niini, gigugma bagyod nato ang Dios. Bisan tuod kita adunay pagtuo nga kita nagtuo sa Dios, apan wala kita nahigugma sa Dios. Gisultihan ko kamo niini, mga igsuon, lahi ang pagtuo sa Dios ug ang pagsalig sa Dios. Sa pagkatinuod, ang duha kay kinahanglan nga managsama apan sila kay lahi. Nagtuo ta sa Dios. Bisan pa, adunay daghang mga higayon nga wala kita mosalig sa Dios sa atong kinabuhi. Pananglitan, aduna ko'y kailang nga motabang ug mukuyog sa akong mga kalisod. Nagtuo ko kaniya tungod kay nakailan nako niya so pa sa pagkabata. Busa nagtuo ko nga tabangan ko niya sa bisan unsa nga kalisod nga akong nasinati. Pero nakaibalo ba mo kung unsa ang nahitabo kaniya? Halos dili na siya makaon. Apan aduna usab ko'y kalisod pinansyal. Busa bisan nagtuo ko nga tabangan ko niya, dili na ko maisalig kaniya ang akong mga kalisod. Dili ko makasalig kaniya. Unsa ang hinungdan? Kay wala siya abilidad aron tabangan ko. Pinaagi niini, makahuna-huna kita nga lahi ang atong gituohan o gisaligan. Kita nagtuo gayud sa Dios. Apan wala kita mosalig kaniya. Busa kung dili kita mosalig kaniya, unsay mahitabo? Dili nato matugyan ang atong mga kabala ngadto kaniya, ug dili nato matugyan ang atong mga kalisod ngadto kaniya. Dili nato matugyan ang tanang butang ngadto kaniya. Buhaton lamang nato kini pinagi sa atong kaugalingon lamang. Tungod kay walay connection taliwala kana ko og sa Dios, apan makaingon kita pinagi sa atong mga ngabil nga gihigugma nato ang Dios. Mahimong ingon niini ang atong kahimtang. Busa kung wala kita mahibalo kabahin sa gugma sa Dios, ang pag-ingon nato nga nahigugma ta sa Dios kay bakak. Ang ikaduhang pagbalik ni Kristo kay haduol na kaayo. Dayon, maayo ba nga mamakak pata sa Dios labaw pa? Nang hinaot ko nga atong hunaon kini bisan sa usa ka higayon. Kinahanglan magkinabuhi kita atubangan sa Dios uban sa matinud-anon nga buhat. Ug ang Dios moingon, "Oo, husto kana, gihigugma mo gayud ako." Ug karon naila ko nga ikaw nahadlok sa Dios kay wala ka magdumili sa imong bugto nga anak kanako. Mao kini ang giingon sa Dios kang Abraham. Ug karon naila ko nga ikaw nahadlok sa Dios. Kinahanglan kitang magkinabuhi nga sama niini aron makadungog sa samang mga pulong ug umalabot. Nagtinguha kita nga makita ang Dios og si Jesus. Mga kaigsuonan, tan-awon nato ang matinud-anon nga higugma sa Dios. Tan-awon nato una kini sa dili pa kita matapos. Atong tan-awon sa makadiyot sa ikaduhang Samuel chapter 9. Ikaduhang Samuel chapter 9. Ikaduhang Samuel chapter 9. Adunay usa ka pulong dinhi nga nag-ingon Mephibosheth siya ang apo ni Saul, ang anak nga lalaki ni Saul mao si Jonathan ug ang iyang anak nga lalaki mao si Mephibosheth. Sadyang namatay si Saul ug si Jonathan, gikugos sa sulugoon si Mephibosheth apan nahulog siya sa ug napiang. Ngatong panahon na 5 ka tuig pas siya busa nahinumdom siya nga anang panahon na nga dili siya bakol ug nahinumdom siya nga anang panahon na nga hari pa ang iyang amahan ug ang iyang apuhan. Apan si Mephibosheth nga gikan sa halandon nga banay nga nahulog, gipatawag ni David ug siya miadto kang David ug miingon si David kaniya sa chapter 9 verse 7. Ug si David miingon kaniya, "Ayaw kahadlok kay ako sa pagkamatuod nagapakita kanimo og kalulot tungod lamang kang Jonathan nga imong amahan. Ug igauli ko kanimo ang tanang yuta ni Saul nga imong amahan, ug ikaw magakaon og tinapay sa akong lamesa sa kanunay." Sa dihang gipatawag ni David si Mephibosheth, naghuna-una siya nga pagapatyon siya. Tungod kay nausab na ang politikahong gahom, busa ang gahom sa kalibutanong politika kay nagapatay sa mga niaging politiko sa kanhing gahom. Busa siya mingon sa verse 8 sa ikaduhang Samuel chapter 9 verse 8,
ug siya mihatag og katahoran ug miingon, unsa ba ang imong ulipon nga gitan-aw mo sa ingon niini usa ka patay nga iro nga sama ka nako? Unsa ang iyang giingon mahitungod sa iyang kaugalingon? Siya miingon, usa ka patay nga iro sama ka nako. Wala say kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Kinsa ang mga tawo nga walay kumpiyansa sa kaugalingon? Ako ug ikaw sa kaniadto. Tungod kay ang mga tawo naguna-una nga ang unggoy nahimong tawo mao nga walay kumpiyansa sa kaugalingon, di ba? Atong una-unaon kini. Dili nato ikatandi ang pag-ingon nga gibuhat kita sa Dios sumala sa iyang kaugalingong dagway sa pag-ingon nga gikan ko sa unggoy. Sakto ba? Busa sa sinugdan ang mga tawo walay kumpiyansa sa ilang kaugalingon sama sa patay nga iro. Si Mephibosheth walay kumpiyansa og garbo sa iyang kaugalingon. Bisan pa wala siya kumpiyansa sa kaugalingon. Apan mapahitas-on kaayo sila. Giun sa pagtagad ni David si Mephibosheth nga sama sa usa ka tawo nga patay nga walay kumpiyansa sa kaugalingon. Gitugutan siya ni David nga mukaon uban sa hari. Gitagad siya sama sa usa ka prinsipe. Busa nabawi niya ang iyang kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Ang relasyon taliwala kaniya og ni David kay napasig-uli ug ang kumpiyansa sa kaugalingon ni Mephibosheth nga sama sa patay nga iro kay napasig-uli. Ug siya usa siya ka bakol gikan sa sa harianong pamilya, di ba? Lisod ang pagbaton og kumpiyansa sa kaugalingon adtong mga adlaw. Giisip siya ni David ingon nga prinsipe nga mahimong makakaon kauban sa hari. Sukad niadto kinsa man ang makatamay kaniya nga siya kay piang. Sa diha nga mikalagos si David gikan sa pag-alsa ni Absalom, si Mephibosheth nga adunay kumpiyansa sa kaugalingon kay naningkamot sa pag-uban ni David ug nanimbasog sa pagsakay sa usa ka asno niadtong higayuna siya kay gilimbungan sa iyang ulipon nga si Seba ug miadto kan David ug miingon, ingon ini ang gibuhat ni Mephibosheth ug iya nga giguba ang relasyon ni David ug ni Mephibosheth. Mao nga gibawi ni David ang kayamanan ni Mephibosheth ug gihatag kini kang Seba. Ug sa diha nga nahuman na ang pag-alsa ni Absalom ug nakabalik na si David sa palasyo, niadtong higayuna nakikita si Mephibosheth kan David ug nangutana si David ni Mephibosheth, nganong wala ka umadto uban ka nako Mephibosheth? Atong tanawon sa ikaduhang Samuel chapter 19 verse 25. Ug siya mitubag, Ginoo ko o hari, ang akong sulugon naglimbong kanako kay ang imong sulugon mingon, akong gimonturahan ang usa ka asno aron makabayo sa ibabaw niini ug umuban sa hari, tungod kay ang imong sulugon piang ug iyang gibutang-butangan ang imong sulugon didto sa akong Ginoong hari. Apan ang akong Ginoo ang hari ingon sa usa ka manulunda sa Dios, busa buhata ang bisan unsa nga maayo sa imong mga mata, kay ang tibuok balay sa akong amahan sama lamang sa mga patay nga tawo sa atubangan sa akong Ginoong hari. Ako kay sama sa iro nga patay ug makaluluoy ang kahimtang. Mao kini ang giingon ni Mephibosheth. Sa ikaduhang Samuel chapter 19 verse 28, apan bisan pa niini gibutang mo ang imong sulugon ipon kanila nga nagakaon diha sa imong kaugalingong lamisa para sa sama kanako kay bulungan nga ipasig-uli mo ang ako ang dungog. Sa ikaduhang Samuel chapter 19 verse 28, busa unsa ang katungod nga ania pa kanako nga ako mosangpit paman sa hari, dili ba makahibulungan kini nga tubag? Ang tawo nga walay kumpiyansa sa kaugalingon kay dili makasulti niini. Sa diha nga nabasa nako kini, gisulayan nako sa pagtanaw si Mephibosheth, ingon nga ako, kung ako nga ana sa iyang kahimtang, unsa kahang akong igasulti ngadto kan David? Siguro mausab ang ako ang igasulti. O hari, bisan pa og tugutan ko nimo sa pagkaon kuyog sa mga nagakaon kauban sa hari, kini nga paghukom kay dili makatarong, dili husto ang imong mga desisyon. Apan wala man gani ka nangutana kanako, ikaw kay naminaw lamang sa usa ka bahin ug naghatag sa hukom
nga pabor kaniya. Siguro ingon ana ang ako ang igasulti sa daotan nako nga kinaya, apan karon namina paminawan ninyo ang mismo ang giingon ni Mephiboset. Atong basahon og dungan sa ikaduhang 19 verse 30, ug si Mephiboset mingon sa hari, oo, ipakuha kaniya ang tanan, tungod kay ang akong Ginoong hari nahiabot nga malinawon diha sa iyang kaugalingong balay. Sa diha nga mingon si Mephiboset nga ipakuha kaniya ang tanan, wala niya kinigiingon tungod sa kahiubos sama sa ako ang pananglitan kaganiya. Siya kay nagasulti nga adunay kumpiyansa sa kaugalingon. Unsay gipasabot niini? Unsa man ang anak kang Mephiboset, ang ganahan niya nga isulti kay kini. Miingon si Mephiboset kan David, akong Ginoong hari, sa hari nga nagpahiuli sa iyang kadungganan, kay nahiabot nga malinawon diha sa iyang kaugalingong balay. Kay wala nay mas labaw pa nga importante nini. Bisan og tungaon man sa duha o kuhaon ang tanan ang yuta, dili na kini-importante. Sama niini ang kasing-kasing sa tawo nga adunay kumpiyansa sa kaugalingon. Ang tawo nga mapahitas-on kay mutubag sama sa ako ang pananglitan kaniha. Sakto ba? Apan ang tawo nga tinuod nga adunay kumpiyansa sa kaugalingon kay dili magsulti sama niadto. Unsa man ang iyang gitinguha gikan sa tawo nga nagpasig-uli sa iyang dungog, ang bugos niya nga tinguha kay mao lamang kini. Basta ang akong hari kay malinawon, kana kay paigo na. Basta ang hari kay malinawon. Mao kana ang tinuod nga naghigugma sa hari. Sama niini ang tawo nga gihigugma sa husto ang iyang kaugalingon. Siya nga adunay kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Si Mephiboset nga kaniadto gihulagway ang kaugalingon ingon nga usa ka iro nga patay. Unsa man ang iyang giingon? Kung ang akong hari kay malinawon, kung mao kana, wala na mas importante pa niini. Karon sa pantan-aw nato sa kasing-kasing ni Mephiboset, ato ang ikumpara kung giunsa nato pag kinabuhi kita nga nagasulti nga gihigugman ang Dios. Nagkinabuhi bagid kita nga adunay kumpiyansa sa atong kaugalingon o ginatulod lamang kita sa pagpasigarbo. Paghuman sa atong kaluwasan, sa atong Kristiyano nga kinabuhi o kinabuhi sa iglesia, kung masakitan gamay ang atong garbo, kita kay masuko og magahilak og andam nga makig-away. Apan ko malinawon ang hari kung kini nga kanunay nato nga hinumduman, kinsa man ang nga paghilo sa atong dungog, ang Dios. Kinsa man ang nagadawat kanato nga usa ka patay nga ero o gihimo nga anak sa Dios, ang Dios. Kung mao kana, unsa nga klase nga kasing-kasing ang kinahanglan nga maanak nato? Kung ang Dios kay malinawon, dili ba nako maantos ang gamay nga pagkawalay hustisya? Dili ba mao kana ang kasing-kasing ni Mephiboset? Kung ang Dios kay malinawon, kung mao kana, dapat nako nga patyon ang lawas ng tinguha. Kung ang Dios kay malinawon, kung mao kana, dili na nako buhaton kini nga sala. Ingon niini ang kasing-kasing sa tawo nga nagkinabuhi nga adunay kumpiyansa sa kaugalingon. Kung magpakasala ko, ang Dios kay dili mahimong malinawon. Ang sala mao ang nagaguba sa kapahulayan sa Dios. Kung nagakinabuhi ko sa paagi nga nagaguba sa kapahulayan sa Dios sa akong kinabuhi, kung napakyas ko sa paghatag kaniya sa kalinaw o pagkahuman kay magaingon o Ginoo gihigugma ko ikaw, unsa ka kini kasakit para kaniya. Mao kini ang kahulugan sa pagkinabuhi nga adunay kumpiyansa sa kaugalingon, di ba? Sila ang mga tawo nga tinuod nga naghigugma sa Dios, samtang nagapamalandong kamo niini mga butanga, na hinaot ko nga kini nga retreat kay mahimong higayon aron labaw pa ninyo nga huna-hunaon kung giunsa ninyo pag kinabuhi human ninyo madawat ang kaluwasan. Magampo ta. Ginoo, kinasing-kasing nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhon nga grasya ug gugma. Nagasugid ako kanimo nga ako kay sama sa usa ka lalaking butang nga gipanganak sa kalibutan nga wala makaila kanimo, ubisan na imong gugma sama sa usa ka iro nga patay. Apan ang sama kanako nga walay kumpiyansa sa kaugalingon kay gihimo nimong imong anak ug gipasiguli ang akong pagkatawo ingon nga anak sa kahayag. Karon nagakinabuhi ko sa nahibilin nako nga kinabuhi para kanimo sa Dios nga nagapasiguli sa akong kadungganan. Palihog tabangi ko nga higugmaon og matuod ang akong kaugalingon ug pinaagi sa paghigugma sa akong kaugalingon, mahigugma nako ang mga tawo sa akong palibot ug labaw sa tanan kay higugmaon ka sa matuod nga gugma. Palihog tabangi kaming tanan nga makakinabuhi sama niining mga tawo nga
kita sa tinud nga gugma. Kung mahimo kang malinawon o Dios sa akong kinabuhi, bisan simple lamang nga pulong hinaot nga hatagan nimo ang matag usa ka namo sa grasya nga pagakuptan kini nga simple nga pulong ug hunahon sa lalom kung giunsa kanamo paghigugma. Ginoo, kinasing-kasing namo kini nga gihangyo o gisalig kanimo karon kay nagsugod na ang retreat, sugod sa sinugdan hangtod sa mahuman ang ikapitong session, hinaot nga ang matag bahin niini kay giyahan sa imong grasya ug gugma. Palihog giyahe kami. Kining tanan among giampo sa pangalan ni Jesus nga naghigugma kanamo. Amen.